ikaw kanako ihikaw daw sa tinuray. Ikaw man di ay ang hinungdan sa kalipay ko. Wala na'y lain pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinutupan kundili ikaw da ug wala na'y lain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka nato, apan andam isugal. Dahil kita paminaw, pumaminaw ka sa tambag sa mga tao. Labi na kung ablihan mo ang imong kasing-kasing. Pero wa gihapon mawa si Lila. Nagpabilin gihapon siya. Natural lang na. Kaya, mahal man mo siya. Igo na nga. Nadawat na nimo. Wala na siya. Bisan sakit para nimo. Malingtan ka na ko siya. Di na mahitabo. Magpabilin siya sa imong mahuna. Hangtod sa hangtod. Pero ang importante, ihimo nimo siyang kabahin sa imong kinabuhi. Kung pananglit, baka kita ko pagbalik. Kung magkaatubang minduhan ni Lila. Unsa may angay na kong buhaton. Ang imong kasing-kasing, may paminawan. Masuko ko niya. Sudyaan ako siya. Wa ta may baw. So magkita mong duha. Mabalik yung imong love niya. Ang good karon. Wa gihapon ko makasagot. Kung anong iya ning gibuhat. Kung anong wa niya tumana ang iyang mga saat. Nung magpabilin siya uban ako. Bisan unsay mahitabo. Nakasiguro ko nga, tunay dakong hinungdan. Pero, dili pa awahe ang tanang Christian. Napakaidaghang options nga, mabuhat nimo sa imong kinabuhi. Dili ko si Lila ra ang imong angay higugmaon. Mawala ni panahon ng imong paabot Lila. Nga, andam na ka. Kulba, ano? Ayong padasa mo nga kulba. Ah, di ay, o pa rin nawag si Ramil ni mo? Wa, pero, ay kabala ka niya. Okay ra siya. Mao ba? Sige, pangandam na. Kay tomorrow, mo na itong big day. Ikaw, dahil lang ka mo barog niya. Ikaw, dito ka. Ikaw, dito ka. Ako, sa ayat, ay rin ka dito. Kamang-kamang ka. Ha? Ikaw, shoot na, anak mayo. Ha? Ako ka niya, man. Ay rin ka dito babaw. Tugpa naman rin. Diha, ato ka dito gikan niya. Abot ka rin, mayat rin. Sugato ni mo. Sinikagi ni mo rin. Ikaw, shoot niya. Focus na. Now, anak niya, ikaw. Mata ni mo, anak, dagdag ka na. Para maklaro din na to. Hindi ko ang kapanig yung nana niya. Your body looking make me really feel now. I got a 1990 style and a 1990 crew. For everything I do just for you. I'm a little bit to all and a bigger bit to know. The true niggas know that Wow, you look great. we multiply like we mathematics and then drop bombs like we in the Middle East. The bomb bombers, the bass boom drummers. Who we are. We the stars, steady rocking all of y'all's boulevards and looking hard without bodyguards. What I can, still I am, and still I stand.
tanan nga, mapakuhay na ka ha. Hindi ka ngayon maghago. Sige, hindi na. Anak ako sa gawas. Sige na. Sige na. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinutuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So Salamat kayo ha. Dako kayo gigutang kabubot ko nila. May problema na. Nalipay ko nga nakasabot na ka. Nadawat na nimo ang tanan. Sa hinay-hinay, hindi na nimo mabati ang kasakit na nitabo sa inyong pinapagod. Wala ko magagusto ni mo, Lila. Busa, palayo. Gihatag na ko ni mo tanan. Yung mauro ni mo ikabawas na ako. Sabahis ka! Sabahis! Gusto na! Gusto na! Ka! Okay, good take. Good take, Lila. Ay, okay na ba to, Derek? Perfect kayo. Good take. Mo pala gani pagsugo sa tong shooting. Kay bawon ako. Lindot na itong project. Good take resulta. Congratulations, Lila. May na ka mo arte. Tara. Anong niya ka? Ano? Wala na kay katungod nga mo doon din, he? Sarah. Klaro kayong hubog ka. Busy me. Nag-shooting me. Ay, kabala ka. Di man ko makilabot. Mutanaw lang ko sa acting sa Tagadagan. Iing na natin ka. Kinanglan, marespektar kang Lila. Sige na. Pareho din ni. Uy, ko! Ang sagog ka. Sarah. Talagas ka gubot din eh. Pareho lang mo tanan. Tungudan ng Tagadagan. Baliwala na lang ko ninyo! Uy, saan mo? Gusto na! Badlungan ang bayhana na. Kaya bisan to tagadagat pa ko, di ko mahadlok ni mo. Bisan taga-asa pa ka, di ko mapadagdaog ni mo. Palaban, ha? Ganahan ko, ana. Gusto na, Sarah! Ganahan ko sa imong acting, Ronda. Sagdi lang. Tan-aon lang nato. Ay, kung bahari. Kaya wa ko isa ni mo. Sarah, gusto na. Dali na! Hey! Wait ko! Hey! Nasakitan ko! Sarah, nanigos ba? Huwag ka na mo kinala din eh. Sabog ka! Tungod atong bayhana, nausap si Ramil na ako. Busad, di man himulungan ako siya. Hantod mo balik siya sa dagat. Di man ina. Sigurado. Sigurado ka nga. Nakabilin mo, Dre. Wala na sa Christian. Oh, wala naman di ay. Nagot ka, oh. Ikaw nga ari lang sa ako din eh. Kaya managat ko man ka. Kung ikaw sa Christian ka, pinasaro sa balik. Ayaw ba bansa na Christian, ha? Joke, may minanong pala. Sige na, pakandam na. Ako rin bahala dito. No, sige, good. Bahala, ha? Sige, magamping dito ha. Wala. Naglibog ko. Ano? Inita man ko ni Sarah. Ako isa niya. Nasin na lang siguro siya. Tungkol ni Ramil. Apan... Huwag mo siya angay kasayaan na mo. Di na mali ka yan. Tungkol kay BF niya sa una si Ramil. Kung si Ramil, kalit lang nausap niya. Pero di siya angay masuko na ako. Wa ko isa. Wa na ko iluga si Ramil. Di ko gusto nga maabot. Maabot ang depita. Na, sige na, sige na. Gusto na, gusto na.
di ta nahisgutan. Ang importante ka ron, nindot ato shooting. Basta kinahanglan, mapahuway ka. Kailangan matag buhaton. Sige. Ah, by the way, mabuti mong PE. Sa ibahala ni Mustanan. Salamat ha. Sa tinuod lang. Maskin bago pa na nag-gaila. Gaila na tika nga. Suod nga higala. Bisa, ay kabala ka. Di ti ka pasagdan. Tawagalan ko anytime. Kung doon na kay kinanglanon ako. Sure ka? Yeah, sure. So, kinanglan, karon mo pahuway ka. Kay, ugba, daggan ni buhaton. Salamat. Okay lang. No problem. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa way kinatuwa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. Sa Nanagat din si Bayduloy. Oo, kaya hindi nga nakapunod sa panagat. Mao ba? Ayaw ka balaka. Ni ako, banan ka bali. Ari ka matog? Oo. Nga naman diyan. Total, naamang ko kahigdaan niya. Makabuhat ka, ano? Anong di? Ginahan ko din kay madungog na ko ang mga kanaa sa bawd. Managlahi gud ang tao sa ang ubang mga tao tungod sa kakabot mapugos ug buhat sa mga butang para lang maasinso. Ano niya? Ikaw, usa ka doktora. Nakasiguro ko nga dato ka. Kapanian. Naghago ka uban ako. Tungod kay gusto nimo, ubalik sa normal lang akong kinabuhi. Tungod kay mo na angay na kong buhatin ng isdan. Gawas pa. Malipayon ko din yung dapita. Hello? Ah, Derek. Ikaw malagi ni. Ah, sige. Tomorrow. Sige. Bye-bye. Hangtod karon. Di hapon ko katuo. Nandunay tao sama nimo. Naandang mo tabak. Bisan di ta kaila. Bisan di ko nimo kadugo. Hindi na kinahanglan mo. May bata ka pa kung pagkatao, Christian. Ang importante, mabalik sa normal ang inyong kinabuhi. Mawala ni Iman eh. Suod kang higala.
wala na